Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Nausa mo na siya! Sir, kaatakiho na sabda siya, sir! Hala! I'm okay. Kukus lang ko paingon sa kama. Buot itoy. Dali. Hala no? Nagpaal sa tuwad. Ayay, murag may natimahuan ko da. Murag magdili tinuod ang iyahang giingon nga aduna siya sakit. Murag magpasakit-sakit raman ni siya. O dili tinuod nga may sakit. Hala, murag lahi ragyad. Kalagsik ra niya kaganina, sa kami pang duha din sa sulod sa kwarto. Unya, kalitlag kaluya diyang misulod sa Sir Oliver. Sus, kay baloy, sagkuan ang acting nga, ay. Mao nga sugod karon, bantayan ko ng imong mga lihok, Angela, ka. Ay, ano ba yung init pa yung akong dugo ining babayana, ay? Maldita magkukaayo nga wala sa lugar. Okay na ka nakahigda? Wala makuot ang imong dughan? Kaunsa man? Gusto ka nga mga tutag doktor? No, I'm okay na. Just don't leave me here, okay? Okay. Ay, hasta ko ma'am, dili ti kabiyaan. Dinhi lamang ako. Bantayan ti ka ma'am kay malipat niya ka. What? Unsay malipat? Sa imong acting. What? Ay, stay. Ay, patilan. Ay, malipat niya ka ba? Kay kanabang unta ni mutakilid unya ka sa pikas bahin niya, mahulog ka. Mao nga taparan ti ka ma'am. Ari ko diri sa pikas bahin mo higda. No. Don't you dare. No. Kaninda tini mo kama, mama. Homo kayo. Lahi gid ning mahalon nga kama da nindot kay daan awa. Ay, unsa ba? Ayaw paghigda diha sa kong kilid. I don't like you there. Ay, dili ko magkigtapad o katabang. You smell grass. Angel! You smell grass. Ako, ma'am. Hala. Naligo ka ako kaganiha sa iyos buntag o gisiguro nako nga wala ko'y baho nga magpaso-paso din sa mansyon. Kay kaikog naman lang nako sa mga namuyo din no? Mga, ayaw ka pala ka, ma'am. Dili ko baho. Sibutod pa No! Ayaw pa doon ako. Shoo! Away! Oliver, please! Mapawaan ka na inyong katabang din sa muhigdaan. Dili ko. Bahala ka. Nang Noni, please. Bangon na lang diha. Sige na. Hala, sige ko gikutasan siya, sir. Ako hapo-hapo sila. Get your Nang Noni, please. away from me! Oliver! Nang, please. Ay, sige na lang ko eh. Antiyan na. Wala na. No. I don't like her here. Pagawas na siya, please. Gawas na una, Nang. Ay, sige, bahala ka ha. Mugawas ko ha. Ya, wala na mo isugo ha. Sige na, Nang. Dili makaayo ni Angel ang ma-stress. Ay, sa mutuo lang. Sige na. Sige daw. Mugawas na naman ako. Oh my God. My heart. Okay. Calm down. She's stressing me out. Then don't. Relax. Katug na lang, okay? Kapari ko. Ha? Please. Mas ma-relax ko kung mahigda ko si mong buktoy. Please. Sige. Thank you. This is more comforting. Ang imong buktoy. Mao ni ang paborito niya kong online sugod kay Roy. Marag mas talir ko makatuog ini.
ipasok siya og maayo na ko mikakos. Oliver, Angel, I want you to fall in love with me. I will make you fall for me. Angel. Hatagi lang ko kikayon. I know nga dili na kumakdok ining kalibutan na. But please, gusto na kong spend katapos ang mga adlaw sa akong pagpakabuhi upan nimo. Angel. Oy! Carmen, hiya lagi ka. Carmen na lang. Wa na'y madam. Wa naman kay kwarta. Maong Carmen na lang. Asa pagkakaroon? Wa pa. Pero human ining ipabuhat nako nimo. Naa na sab. Daghan. Ama ba? Unsa naman sa imong ipabuhat ako, ha? Unsa man, ha? May pakidnap ka? Oy. Wa ko maghuna-huna ganihaan na da. Pero karon nga imo na nang nahisgutan, nganong dili? Sige. May ipakidnap ko nimo. Yamas ra. Kisa man, ha? Anak na siguro nagdato, siyempre. Pangasawunon og dato. Nakasiguro kong lukaton jud siya ni ini og mahal kung ipalukat nato siya sa iyang pamanhunon. O gusto kinsa man ang mong babae, ha? Kinsa? Si Daniela. Daniela? Kadtong... Oo, katong akong anak-anak. Nasad? Oo, ayaw una pagreklamo, God. Sabutan una nato og tarong ang angayantang buhaton. Aron nga makakwarta na usab taniya. Nakasiguro ka? Kanusa ba ko mo ingon ha nga makakwarta ka nga wa matinuod? Abunda ba yun mo nako kung ako na'y makwartahan? Mao nga ayaw gyud kog balibari karon nga nagkinahanglan ko sa imong panabang. Sige. Nasa man? Ato una planohon. Niya, hain man siya karon. Pisit ka na. Way masud sa kong utok. Sa mga papeles nga kong ipangbasa karon. Pisit! Angay unta nga magmalipayon ko karon. Tungod kay ugmang adlaw. Mauna nga mong kasal ni Dani. Pero buisit! Ano magkipakita pa magdadamo katong tawana? Anong gikakita pa magyod? Buisit! Litse! Unsaon ko man pagkuha sa pagbalik si Daniela. Unsay angay kong buhaton. Aron magkuha ko siya pag-usap. Puisit. Ano bang sa tanang babae? Siya pamangyod ang akong nabuangan. Letse! Dili mahimong ko masayod kung hain siya karon. Kinahanglang matultulan ko ang iyang nahimutangan. Kalaay ikaon nga ako ng usa din sa bahay. Gusto kong malingaw. Limpyuhan ko untang tibuok bahay pero wala kay angayon pang limpyuhan. Kay limpyo naman ang daan. Kanunay kinigipalimpyahan ni Tito sa wapa ko mabalik din eh. Unsa pa pilain ako mahimo? Kinahanglan nga may buhaton ko. Ang dili na ako magsige ko na ni Oliver. Makalakot na naon. Ano bang dili man siya mawaha sa kong una-una? Naaka siya karon sa mansyon. Oon sa iyang gibuhat. Suwayan ako sa pagtawag. Wait. Nga bang ako may muunag tawag? Dili ba nga angay lang nga siyang unang mutawag na ako?
Pero, unsaon mo niya pagtawag na ako nga mo siya masayod kung hain ko karon. Uway bisan usa nila nga nahibaw kung hain ko karon. Murag mabuang ko maghuna-huna nga ako rang usa dinhi karon. Mas maayo pa tingaling mulakaw ko. May gibilin man nga kwarta na ko si dito gahapon. Aron may magamit ko no ko. Mulakaw ko. Mag-grocery ko makadiyot. Aron may stocks din sa bahay. Kanina ramatang nagtambay din Ansa man, ha? Sige na tagatang din Tana, munul na tanang bahay nga yung gingon. Kalma lang good. May giatngan pa ko. Ay, kinsa man lagi. Ay, kano namang sira ka ng gate la. Wa man yun ko'y nakita mi gawas. Awa, may muabli sa gate. Hala. Kita ka, anak? May miabli na sa pultahan sa gate. May mugawas. Unya, unsa may gusto nga akong buhaton na, Carmen? Karon na ba nato siya kinabon? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!